banag-banag unsa may simbahan. Sumala pa sa San Mateo kapitulo 16 bersikulo 18, ang Ginoong Hesukristo nagtukod og simbahan o iglesia. Nan karon unsa may meaning og simbahan? Sumala sa diksyonary, ang meaning og simbahan pundok sa mga binunyagan nga nagtuo sa Dios ug nagsimba sa Dios, mao meaning og simbahan. Unya kining simbahan sumala sa Kolosas 1:18 lawas sa Ginoong Hesukristo. Unya sa Efeso 5 bersikulo 25, ang Kristo may ulo sa simbahan nga mao kita, ug ang simbahan mo iyang lawas. Ug ang simbahan nga mao ang pundok sa mga katawhan, pundok sa mga binunyagan, ihang pagaluwason. Unya usaon man kini para kini maluwas? Ang simbahan nga mao kita, ang kitawhan sa Dios, iya kining gibutangan og kalag. Nan unsa man kalaga ang gibutang sa Dios diya sa simbahan nga mao kita, nga mao ang pundok sa mga binunyagan. Ang kalag nga iyang gibutang para kini makatampo sa Dios sa buhat sa kaluwasan, mao ang sistema sa pagtuo ug sistema sa pagsimba. Kaya ang sistema sa pagtuo sumala sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 6 ngadto sa 7, dili ka kahimutan sa Dios kung wala kay pagtuo. Kung dili pud ka mosimba sa Dios, imong gikontra ang Dios, imong gibangga ang Ginoong Dios. Sumala sa Sirach kapitulo 1 bersikulo 28 matupad pa ni propeta Sirach, bansaya ang inyong relihiyon diha sa pagsimba. Sa ato pa di ay ang kalag ang gibutang sa Dios diha sa simbahan nga mao kita para mabuhi ug makatampo sa kaluwasan, mao ang sistema sa pagtuo ug sistema sa pagsimba. Ug ang sistema sa pagtuo mabasa kana diha sa Hebreo kapitulo 11 bersikulo 6 ngadto sa 7. Ug ang sistema sa pagsimba mabasa sa Sirach kapitulo 1 bersikulo 28. Kay kung dili ka motuo sa Dios, dili ka kahimutan sa Dios. Kung dili ka mosimba sa Dios, imo pong gibangga ang Dios, imong gikuwentro ang Dios. Sa mo nang gibutangan niya kalag, kay useless ang pagtugod sa Dios sa simbahan nga mao kita kung wala kini kilag. Unsaon man pagtampo sa tao sa Dios sa buhat sa kaluwasan kung wala kini butangi og kalag? Mo nang aron kita mahimong kaabag sa Dios sa buhat sa kaluwasan, iya kitang gibutangan og kalag nga mao ang sistema sa pagtuo ug sistema sa pagsimba, nga mao mismo ang gitawag og relihiyon. Kaya ang pulong nga relihiyon usa ka nakakinatsila nga pulong, dili na binisaya. Ang binisayaan ng relihiyon mao kanang pagtuo o tinuhuan, mao nay binisaya og relihiyon. Kaya ang relihiyon nga pulong kinatsila kana